Dako ang pasalamat ni Trigos Barangay Kapitan Roger Abes sa proyekto nga nadawat sa Barangay Trigos. Usa nga proyekto nga ilang nadawat mao ang kural sa eskwelahan sa Persing Tanquito Elementary School sa maong barangay. Gipasalamatan ni Abes si Mayor Attorney Andy Wominal Jr., Congressman Ando Wominal o Governor Henry Wominal Sr. sa nadawat ni ini nga mga proyekto sa ilang barangay. Matod pa ni Kapitan Abes nga luwas na ang mga kabataan nga nagtungha sa maong eskwelahan tungod sa maong kural ug dili na usab masudlan og mga hayop. Gidugang ni Kapitan nga doon na siya mga CBO nga gibutang aron pagbantay sa mga tinunan nga mutabok sa dalan. Aniya ang tipik o kabahin sa pamahayag ni Trigos Barangay Kapitan Roger Abes. Ang mga bata safety na kayo sa kuan kay labi na kay daprin og karsada, mag-safety na kay sila. So naman po ko yung mga gani, na po ko yung mga bibat butang diha buntag sayo kay daghang mga isod ay maglakaw-lakaw. So ipasulod yun sa kuan. Dayon dili na po mga kuan mga hayupan, di na makasud dili matigwayan na. Kung kuan dako gyud kay ko pasalamat no sa ato ang the hardworking Governor Attorney Henry Wominal Sr. o labi gyud sa atong congressman sa atong second district nga si Kong Ando Wominal o labi na sa atong mayor nga si Mayor Andy Wominal Jr. Salamat ko gyud kay salamat. Si Trigos Barangay Kapitan Roger Abes alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan. W45 Dudong Bargamento, Tanag, Sarakbayan.